Ta ang katao maning kalibutan. Gidayan-dayan ang ta nahigmata nga kalanggaman nga nanagawid ning kabukiran. Ug patulong sa pagsalop sa kahaponon ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaklay. Sama ka nako nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa magkasaw sa gagapno, nagianod-anod sa pulog ning mga luha.